Day students, welcome to our CDI 1 Week 12 Day 3 video class discussion. And for today's video, I'll be discussing Instrumentation in Investigation. So to those viewers from other school, welcome. And to my students, thank you so much for the consistent cooperation, no? Always. So walay paglangay-langay, ako ning largo na ako sa video discussion para mabanat na to. Okay. So, while extracting information from various sources plays an important role in line with investigation. So, physical evidence will aid the progress of investigation as they as a corroborative evidence in establishing, identifying, locating, or even in prosecuting the offender. So, as defined in the previous chapter or in the first chapter, physical evidence refers to any material or substance which are found at the crime scene and has a logical connection to the offense charge at which aids the investigator in solving the case. So, sa previous discussions na to class, ubay-ubay naman kita, no? Hapit naman kita mahuman sa ato ang kining libro na to. So, nahisgutan na nato to dito, appeal sa dito nga gitawag na to sa pagkolekta og mga ebidensya on how to collect evidences and what types of evidences nga maklasify na to according so kung para asa sila. So, diri karon ginaingon ta diri, gina-remind ta diri nga ang physical evidence mo na siya pinakadako. One of the most important aspect no sa investigation nga gitawag na tog makatabang gyud para maresolba ang usa ka kaso. So, kung wala ebidensya kas, it is very impossible nga sulbahon ang usa ka kaso kay ang katong ebidensya mo man toy makatabang nga magpamatuod og gitawag na tog mogtug-an kung kinsa to ang naghimo ana nga usa ka crime. So without the help of the evidence mapa latent or physical man niso jud kayo na siya. So karon itong topic is about physical evidence. So mingon tag physical evidence class sama anang mga kabahang sa bala, kutsilyo. So physical evidences are those actual objects that are kanabitang physically makupta na to, makita na to sa naked eye. Katong mga latent evidences or like latent prints like fingerprints. So, kita maglisod tagkitaan na sa atong naked eye. So, nayuban gamitan pa nato nag mga chemicals in order to makuha nato na sila. So, as part of the chain of custody, these evidences were transported to the crime laboratory for further examination and analysis. So, during sa crime scene investigation class, tanang ebidensya nga magather. So, in connection ni sa inyong forensic photography ha, so, in proper documentation of the crime scene, na ato dito'y photographing the crime scene, pagkahuman kay natay gitawag og note-taking at the same time, crime scene sketching. So, kini itong topic class, kung nakabantay mo, sumpay-sumpay ra ni sila tanan. So, dito sa katong gitawag na tog physical evidences nga makuha, katuwa siya, i-turn over to siya nga to crime laboratory. So, unsa man ang crime laboratory? So, ang crime laboratory or crime lab, it refers to the area or place where pieces of physical evidences are brought for extensive and exhaustive examination. So, for example, na nakuha dito sa crime scene, nga gitawag na to o kanang bala. So, bala or kanang gitawag na to lahin ng item like kutsilyo, nga dugo. So, kanaa sila kas, dadon na dito sa crime laboratory para verify. Example pod lain para mas dali pag yun nakuha is nakakuha og methamphetamine hydrochloride or shabu. So kana siya nga item dili man na moingon largo nga porke nakuha na dito sa crime scene like nag-raid na dakpan dito nya moingon ning ka nga shabu. Moingon na sa report gyud allegedly gitawag na tog methamphetamine hydrochloride. So ma-prove lang na siya nga usa na siya ka shabu once nga ma-examine na dito sa crime laboratory og mo positive siya nga na siya minerals or mismo katuwa siya is methamphetamine hydrochloride gud siya or shabu. So una pa na. So munang dadon dito is turo para ma-verify gid. O muna siya. And then purpose of para sa investigation. It will serve as evidence. So this is where forensic experts come in the scene. So kinsa maning forensic experts? So muna sila mga individual who are capable of utilizing forensic science in elucidating crime commission. So, kini sila mga forensic experts. So, wide man gini ang forensic science class ha. Ang forensic science dili ra na limited sa pang crime lab tanan. So, tanan under na niya. So, kining mga forensic experts na may forensic ballistician na ay sa kanang fingerprint. So, lain-lain na siya o kanang field.
So lain-lain pod sila function. So ginabuhat na nga na lain-lain nga field og function class para kung unsa toy mga ebidensya as to what type of evidences nga pwedeng i-examine, madali na lang. So kini siya mga tao dili ni ingong ordinary person like investigator na himong inani. So they are well trained like uban mga doctors gyud. So they are master at their field. So they are the only person who is allowed by law to express their opinion regarding a certain event or phenomena, as their expertise can enlighten the minds of the listener and viewer of the court of law. So for further presentation sa katong butang talang ebidensya niya, kinahanglan na dito og kuan, gitawag na tog of forensic testimony, no? Muna gitawag expert testimonies, no, sa mga gitawag na tog kanang mga forensic expert. So sila mo gi-allow sa balaod because they are master at the field, they are credited, they are kanang gitawag na to nga designed for that specific job. So their opinion serves as conclusion. So balik kung mingon sila kining nako about for example instance class na scenario, si A nadakpan gi-raid si A na-raid sa mga police officers, nadakpan si A, nay nakuha sa iya nga pakiti sa ginatuuhan nga siya bo. So mingon ta ginatuuhan because dadon pa man to sa crime laboratory, i-test pa to siya whether that item is shabu gyud. So inig-test na class ni forensic abutan ta lang usa ka forensic expert, i-test na didto dayon ma-prove nga kuan tinuod nga methamphetamine hydrochloride or positive nga shabu to. So adto sa court abutan ta lang adto sa court presentation ipatawag si forensic expert. So makahatag siya og kanang makatestify siya nga base sa iyahang gitawag na to gikandak nga test is positive gyud. So bali kato ang iyahang ginastorya or yung opinion, it will serve as a conclusion and it will be accepted by law because he is credited as one. Okay? So however, the judge qualifies them. So bisan pag mingon tag forensic expert pod gihapon, pero si judge iya pong i-determine dili man iya pong di niya tuhoan ang expert. Syempre expert gyud na. Pero siya iyang base-basihan base sa mga ebidensya, base sa katuang gitawag na to nga item. Sad. So there are things i-consider, no, dili ko ka-specify na one by one because dili ko judge, dili sa ko forensic expert. Basta mao ni it mo na mga nahitabo dito or mahitabo dito sa korte. Okay? So first, they are indeed the expert in their field before they will be given an opportunity to express their opinion in open court. So take note that forensic science, it refers to the application of the principle of various sciences to provide answer to legal questions. So it includes but not limited to ballistics. So mo na mga under sa forensic science class ha. Ballistics, forensic ballistics, question document, odontology, forensic medicine, pathology, toxicology, and serology. So kini adre class kung nakabantay mo naamo ani nga subject, naamo subject ani pohon sa forensic ballistics. Sa question document naamo. Sa odontology I don't think okay ba ug naa ba. Sa forensic medicine naa. Sa pathology, toxicology. So kini class diri sa Pilipinas class ay naka-meet nako ni kuan usarak uduharan na sila kabok diri nga kuan forensic toxicologist and serology diri sa Pilipinas. So nakaila na ko na siya class personally and it was a great privilege, no, nga nakaistorya sama niya. So dili siya criminologist class, usa gid siya ka medical doctor, nagmasteral siya kay dili enough nga doktor ka automatic toxicologist na ka. Napato siya yung masteral dayon doctoral, basta kay duha ra gid na sila sa Pilipinas pa ang forensic toxicologist. So na ako kaila na ko siya gid. So mo na siya, so dako dili daw lalim ang trabaho at the same time syempre high paying gina because dako kay kag value, di ka basta-basta. So okay, so muna siya sa forensic science. So criminalistics is defined as the examination, evaluation, and providing explanation to the physical evidence collected at the crime scene. So criminalistics is only part of the forensic science. So muna ginakuan ganina. So arita, this includes fingerprints, blood stains, drugs, hairs, semen stains, or firearm and tool marks. So instrumentation. So it refers to the use of instruments or apparatuses in crime detection. This involves the use of bullet comparison microscope, fingerprint comparator, video spectral microscope, and etc. So sa instrumentation, sa class ako mo proceed sa instrumentation arita sa kining gitawag nato criminalistics. So kanang tanang class nga nakuha gikan sa crime scene, nakolekta,
nya i-forward ngadto sa kung asa man to nga specific siya, what type of evidences man to siya. So muna siya it is part of the criminalistic. So para diha na examinon to, i-evaluate, and gitawag na to nga para magamit sa gitawag na to sa nga ebidensya sa kaso kung unsa man na nga kaso. So dili na to tagsaon kay there are lots of cases man, different situations, scenarios. So ubay-ubay. So sa instrumentation, so there is a instrumentation class mo na siya ginagamit nga mga instruments in order to i-verify na nga usa ka item. Like butang lang siya shabu, so naman ay mga gamit nga para gamito na para mag-identify whether that is positive or not. So sa for example kining bullet comparison microscope, kita na atani sa atong department. So butang lang sa crime scene class na initabo nga pagpamusil. So naay bala dito nga na recover. So kato siya nga balakas nga na recover, mo to siya standard. Butang lang na kato ang nagpabuto ato nadakpan sa unahan. So di necessary nga dagda siya pusil siya na dayon to nakapabuto dito. Pero para ma-prove na nga kato ba nga siya ba gyud to nagpabuto ato, ang kato ang bala nga nakuha dito sa crime scene, magpabuto to dito ang kato ang gitawag nato nga mga forensic ballistician sa kaning dili sa bullet comparison microscope dira sa kanang bullet kanang recovery box, magpabuto sila box na siya class nga murag ni sa ilang forma, basta like forma, basta puno na siya sa cotton, napoy tubig ana. So ipabuto dito ang katong bala nga makuha dito, katong makuha sa gipabuto kay i-test man na i-match na siya sa katuang subject or sa standard bullet nga naa sa gitawag na tong na recover sa crime scene. Kung i-match to siya, pinaagi aning gamit aning bullet comparison microscope, so makita na mga trademarks kay ang kanaang usa ka pusil class naa na siya marka. Kumbaga murag naa nay birthmark ang usa ka pusil sad. Every pusil naa na siya identity. So bisan pag makapabuto na gina siya groove nga basta naa nay thread diha. So dili tanang 45 pistol class pareho nag-thread tanan. Every usa ka 45 pistol naa na siya kaugalingong identity o marka nga iyahar gid to. So tanang bala nga mogawa sa iyang kato nga pusil pareho tog marka. Pero dili buot pasabot nga usa ka pusil 45 na ilaing nga 45 pusil pod magmatch siya, dili ha. So muna maila na gamit ang kining bullet comparison. So muna instrumentation, paggamit og mga items nga makatabang to pag-resolba kung kanaa bang item tinuod ba na siya or di, positive ba na, mag-watch ba na or di. So sa fingerprint comparator, katong fingerprint nakuha dito sa crime scene, i-match to sa katong butang lang sa suspitsado nga gituhan nga siya nagpatay, i-match mo to, liftan po to siya fingerprint, dayon i-match na kung mag-abot ba. So inana mo na siya mga instrumentation. So the term forensic was derived from the Latin term forum, which means a marketplace. So ay mo kalimot na gawa sa board. A place where the people gather for public discussion or public disputation. So it was also derived in another Latin term, a word, forensis. So meaning open court or public. So simple lang na siya. Sorry tas last, gamay naman lang ni. Sige, banatan na niya. Let's go. Forensic ballistics. So one of the most common physical evidence submitted for laboratory examination is either a fired bullet, fire cartridge, suspected firearm, or a combination of these three, and this is the highlight of the field of forensic ballistics. So maghisgot na galik forensic ballistics class para sa kuwasan na di na ako kalimtan, pusil-pusil na automatic. So kana muna yung mga ang forensic ballistics class muna siya gitawag na to kung naay makakuha nga mga ebidensya ngadto sa kanang gitawag na tong crime scene nga mag-involve og bala, pusil, fired bullet o suspected firearm, tanan kining mga gipang mention diri, those are physical evidences. Dili necessary nga whole pusil ula para matawag siyang physical evidences. Kana physical object naman na ang bala, ang kabahang. So kana siya kas kana tanang mga makuha niya, ibda na siya dito sa gitawag na to sa kining nga field sa forensic ballistics or sa gitawag na to abutan na to crime laboratory sa forensic ballistics section. So kana adya class muna ilang trabaho sa mga ballistician nga ila tong i-compare. Muna kung gi-example ganina katong naibala nga nakuha dito, i-kumpara gamit ang bullet comparison microscope muna nga process. So forensic ballistics deals with the study of firearm to establish its identity through ammunition fired through them. So the person who examines those fired bullets
fire cartridge case, suspected firearm, or a combination of these three was recovered from the crime scene is known as ballistician. So ang usa ka tawo nga mag-conduct og kanang pag-test aning mga pusil class, mga cartridge tanan, pag-examine na tanang gikan sa pinaka-pusil ngadto sa bala, pulbura tanan. Mo na siya gitawag og ballistician. Okay, ay mo kalimot ana. Importante na. So take note that fired bullet, it refers to any bullets found and recovered from the crime scene. Same with the fired bullet. So ay mo kalimot ka na. So sabton ta ni. So si fired bullet class butanda lang sa usa ka crime scene na ay pagpamusil nga nahitabo, nakapabuto og pusil. So karon naa ditoy kabhang sa bala or bullet gid mismo dito, bala gid nga naa dito nakuha. So katuwa siya mo toy gitawag og fired bullet basta something like gipabuto. Karon ang kining fired bullet nga naa sa crime o sa katong gitawag na tog sa adto sa kanang gikandak sa ballistician nga nagpabuto siya, nag-test fire pod siya. Sa katong same nga pusil nga nakuha dito sa crime scene or sa katubang butanda na suspetsado nadakpan siya sa checkpoint ato sa unahan, i-compare to. So kana siya class ipabuto ato, that is considered fired bullet yapon. So ayun kasi fired bullet. Sunod, fire cartridge case. So it refers to any cartridge case found and recovered from the crime scene. So kabhang sa bala. Mo siya so yun. Suspected firearm. So refers to the firearm found and recovered from the crime scene and subject for laboratory examination to establish its identity and uniqueness as compared to the other firearm. So kung butanda lang sa usa ka crime scene ay nakuha dito nga pusil, so kato siya dadto siya dito sa crime laboratory, dayon i-test to siya kung kinsa tagiya ato, tanaw ng serial number, kung napabuto ba to siya. So tanan nga details. So mitag suspected firearm wala pa na ma-identify kung kinsa tagiya na, kung kinsa na. So the examination of firearm was founded on the principle that no two firearms are the same even if they are the product of one manufacturer. Muna na kung ginaingon sa inyo. Diba sa fingerprint pod class, sa personal identity na to nga tao, no two person shall have the same print. Meaning, walay tao bisan pag ka na bang conjudi, sana ka na bitang pareho mo nga exact gid mo nga copy nga twin, pareho jud mo naong tanan. So bisan pag kambal ba mo class, lain-lain yung marka sa ato ang fingerprint. So muna siya kanang personal identity na to, no? So grabe gid pag-design sa Ginoo sa to ano. So wala gid tay kapareho, meaning unique ka. Kana imong fingerprint wala kay kapareho bisan pag sa tibuok tawo nga tao dire wala kay kapareho. So diri pod sama sad sa pusil. Ang pusil walay sama nga gitawag na to same bisan pag pareho pa na og kanang nagmugna ana niya. For example, ako ang nagbuhat ana nga pusil. Bisan pag same na nga 45 pistol o 45 caliber. Pero sa trademark ana igpabuto ana class lain-lain ginagrob, lain-lain lang na siya marka. So ginabuhat na siya no kay na identity ang kanang mga pusil. So ina na, mura ra po nig fingerprint ato. So task of firearm section. So when firearm is submitted for laboratory examination, the following could be the reason for such as number 1, testing of all firearms. Number 2, comparison of fired bullet and fire cartridge case. Number 3, restoration of serial number. So, importante ka na. Every pusil na na serial number. And analysis of any firearm-related incident. So, muna ilahang trabaho sa firearm section. So, ano ito? Problems addressed by ballistician. So, unsa man? So, like any other field, ballistician needs to enlighten the investigator if a fired bullet, fire cartridge case, and a suspected firearm are found at the crime scene. The ballistician should take all the necessary measures to solve the given scenario such that. So, karon ang trabaho sa mga investigator class or sa mga police is to retrieve all the necessary evidences tanang makuha nila sa crime scene. Butang ta lang dito sa crime scene na sila nakuha nga usa ka pusil or usa ka kabang. Kana class ilan ang kolektahon nga ebidensya, ila tong taken photograph, inoto nila, sketch to nila, dayon i-turn over to nila sa crime laboratory. So karon sa dito sa ebidensya nga atong gisubmit sa mas kung ginaingon na ay pusil. So kanang pusil ayon sige adto na to na dito sa kanang gitawag na to nga forensic medicine. Di po to mo fit, di ba? Ang mag-examine gid ari kita sa ballistician. So, katuwa nga pusil para matesto siya kung kinsa nang pusil, unsay serial number na, kinsa tagiya na. Ato na to na ihatag sa forensic forensic ballistics nga field. So, ang magkanda ka na si ballistician, di ba mo to? So, diri karon ang trabaho ni ballistician mao ni nga siya mo'y makatabang nga kung ma-identify kung kinsa na, kinsay tagiya ni pusila, unsay marka ani niya. So, para makatabang siya sa investigator. So, muna yan trabaho. Sunod, number 1, muna yung the ballistician should
take all the necessary measures to solve the given scenario such that una, given a fired bullet. So the ballistician will determine the caliber, make and type of possible firearm used in any firearm related incident. So kung gitigaan siya fired bullet, iyang trabaho is i-identify to niya kung unsa na nga pusil. Kinsay manufacturer at the same time asa na siya or unsa na siya na relate na fire incident. So dili tanang bullet class same ra gyud yan na gamay nga pusil, lain-lain na 38, na 40, na 45, di ba? Na M16. There are lots of pan. So dili bot pasabot of bullet, specific bullet na, lain-lain na siya og klase. So trabaho sa ballistician nga i-identify na kung unsa na nga type of pusil, unsa na nga caliber. Okay? So muna yung una. Number 2, given a fired cartridge case. So the ballistician will determine the caliber, make and type of possible firearm used in firearm related incident. So i-determine gyapon niya kung what type of caliber is that. Kung katuang from that cartridge case. So every bullet class, ang bullet kato ng pinaka-head, kato ng murag tingga-tingga. Ang cartridge case mo na ang katong sudlanan sa tingga ug sa pulbura. So ang katong cartridge case mo na kabhang. Ang bullet mo na katong bala, ang katong bala gid nga tingga-tingga kas pinakatumoy or bronze ba na. So imo kalibog na. Gilang ay mo kalibo, ay mo ka problema kay namo subject gid na specific para ani. Tigaan ta mo overview. Number 3, given a fired bullet and a suspected firearm, so the ballistician will determine if the fired bullet found and recovered from the crime scene came from that suspected firearm. So muna ni katong giingon ako ganina, example din ako discuss kato bitong sa compared katong sa bala nga nakuha sa crime scene og sa katuang butang talang nadakpan ng suspetsado, yan ay nakuha nga pusil siya then nagpabuto dito sa bullet recovery box sa ballistician and iyahang i-match ang kato nga bullet. So muna ang fired bullet ug ang suspected firearm i-match na kung magpareho ba. Okay? So number 4, given a fire cartridge case and a suspected firearm. So the ballistician will determine if the fired cartridge case found and recovered from the crime scene came from that suspected firearm. So sayo na sabdon. Number 5, given multiple fired bullets and a suspected firearm. So the ballistician will determine if those multiple fired bullets came from that suspected firearm or how many firearms are used to fire those multiple bullets. For example, there are lots of bullets nga nakuha sa crime scene. So dili ba necessary sa usa ka crime scene class nga ang biktima more na pusilan sa suspetsado. Wa pud kay bawo nga ang suspetsado ang katudang biktima mo nagpabuto og na napud siya pusil. So there are lots of mga bala dito. So muna i-examine na siya, i-identify na sa ballistician ko. Kinsa ba ni nga pusil gikan, unsa ba ni nga pusil. Muna yan trabaho. Number 6, given multiple fired cartridge cases and a suspected firearm. So the ballistician will determine if those multiple fired bullet came from that suspected firearm or how many firearms used to fire those multiple bullets. So same gihapon. No? Sa mga non-live cartridge cases. So number 7, given a suspected firearm, the ballistician will determine if the firearm was recently used or not and or if the firearm is still serviceable or usable. So katong suspected firearm nga nakuha or ma-retrieve nakuha sa usa ka pulis niya i-turnover dito, i-check na whether kanawa mo buto pa ba ng pusila, magamit pa ba or bago pa ba nin siya nagamit. So inana day ko to. So mo to klasa nga dito sa atong i-recap gamay una ta mag-end sa forensic. Pinakauna na to is ang gitawag na to nga sa physical evidences. So tanan nga mga physical evidences basta mga objects na siya kalabanan class, tanan nga makuptan nimo makita mo, that is physical evidences. So dadon na siya dito sa crime laboratory. Dito sa crime laboratory naa na different section sa forensic sciences nga mag-undergo nga depende sa unsang ebidensyahan nga nakuha dito sa crime scene. So ang forensic experts mo na mga tawo na nga expert sa ilang field, kung sa kung sa mga balabala at tas forensic ballisticians. So man na sila sa sa crime laboratory basta kato tanan lain-lain na sila nga field sa napunta sa fingerprint depende na siya so criminalistics part sa gitawag na to mag-identify mga fingerprints, mga blood stains, mga drugs tanan ila po ng trabaho. Instrumentation, those paggamit og mga instruments in order to ma-verify ng usa ka ebidensya kung unsa na siya nga type. So depende, there are lots of instruments class nga ginagamit class sa law enforcement. Sa forensic ballistics, mo na nagahisgot og kanang sa mga bala, cartridge case, pulbura, mag-match, mag-identify. So sa next natong discussion I think is ang forensic photography to na ato natay gamay ana bisag namoy subject kana pero at least dali na lang kayo. Okay? So that's it for today class and I hope you learned something today. If namoy questions then do not hesitate to raise your questions in our Google Meet. See you and God bless you.